sa Mandawi sad mga par, ang kanang si Jonas Cortez napildi sad nanay bagong mayor ang Mandawi. So si Pamela Barrecuatro mga par, wala na siya gi-endorse ni Jonas Cortez o wala siya gi-endorse ni Junki Uwano. Kay kana sila mga par, puro na sila one Cebu. Nag-atbang na sila pagka mayor sa Mandawi. Pero one Cebu na sila puro. Pero gilubong gihapon si Gobwen sa Mandawi mga par, dako kay labaw si Pamela sa Mandawi. So maayong adlaw kanatong tanan mga par. O gilabi na gyud sa mga supporters nako. Daghan kayong salamat ninyo mga par. O sa ako mga subscribers, daghan kayong salamat ninyo. O sa katong wala pa nakasubscribe sa akong channel, palihog lang kong subscribe mga par para ma-update mo sa atong ipang-upload nga mga video. So now, today is May 13. So gahapon ang eleksyon mga par, gahapon ang pinili ay. So karon nigawas na gyud ang mananaog pagka gobernador sa probinsya sa Sugbo mga par. So dako kayo biya si Gwen Garcia ni Pamela Barrecuatro mga par. So anaa na gyud kitay bagong gobernador sa probinsya sa Sugbo. Nya si Gwendolyn Garcia mga par, ato asang dapat sa nato pasalamatan. Bisan kun napildi siya mga par, pero nasa siya gika tabang nato mga taga probinsya. So sa katong mga nagdinomtanay rin na kay human naman ang eleksyon. So pag uli na mo sa maayong kaboboton, kay ang eleksyon mga par kausara na. So dili ta magdinomtanay, ayaw mo pag dinomtanay rin na pag uli na mo sa maayong kaboboton. So grabe ang kadako sa labaw ni Pam Barrecuatro mga par. Bisan wala siya gida sa ubang mga mayor sa kalungsuran, mayor sa ubang syudad mga par, pero ang mataw wala gyud mada sa mga mayor nga wala suporta ni Barrecuatro mga par. Sa syudad sa Karkar mga par, ang kanang mga mayor na ang nagatbang pagka nagpapili pagka mayor, puros na sila one Cebu nga na mga par, walay nagsuportar ni Pam Barrecuatro diha. Pero gilubong gihapon si Gwen Garcia sa syudad sa Karkar mga par. So dili na to matag-an, dili na to mahibaw-an kay kanang mayor nga sa Karkar mga par, one Cebu na ang kang Gwena. So bot pasabot mga par, Karkar wala mada sa ilang mayor. So dako yun ang ilang pagsuporta ni Pamela Barrecuatro. Kay gilubong yun maayo si Gwen nga to sa Karkar mga par. Ug sa Mandawi sad mga par, ang kanang si Jonas Cortez napildi sad nanay bagong mayor ang Mandawi. So si Pamela Barrecuatro mga par, wala na siya gi-endorse ni Jonas Cortez o wala siya gi-endorse ni Junki Uwano. Kay kana sila mga par, puro na sila one Cebu. Nag-atbang na sila pagka mayor sa Mandawi. Pero one Cebu na sila puro. Pero gilubong gihapon si Gobwen sa Mandawi mga par, dako kay labaw si Pamela sa Mandawi. So bot pasabot nga makatawan sa mga Mandawi mga par, wala mada sa ilang mayor. So bot pasabot ana mga par nga ang mataw gidi ay dili gyud nimo magawngan. Kay si Pamela Barrecuatro mga par, wala ginagida sa mayor sa Mandawi. Kay puro na sila one Cebu. Pero gilatan gihapon si Gobwen sa Mandawi. So daghan kayong salamat mga par sa inyong pag-suporta o pag-subscribe sa akong channel. O daghan kayong salamat ninyo mga par